Hello, hello, hello! Welcome back, parents and students, to my channel. Once again, I am your virtual Teacher Judy. In today's video, atong sabton ang paggamit sa verbs na look, see, and watch. Many of my students find it confusing which of these words or verbs to use in their sentences. So, I think sama gihapon sa inyo ha. Naabot mo ani nga video tungod kay nalibog pud no unsaon unsa gid dapat gamiton. Look ba, see, or watch? Look. When we look at something, we intentionally direct our eyes to it and pay attention. So, kung maglantaw daw ta sa usa ka butang, kung tan-awon daw nato ang usa ka butang, naatay effort. Kay naatay intention, gituyo nato siya tan-aw ug nag-focus ta atong gitan-aw. Alright, so kung naatay tuyo nga tan-awon ang usa ka butang, look ang gamiton. Look at me when I'm speaking. So, tanawa ko kung mag-istorya ko. So, in that sense, ikaw maghatag kag effort nga mong tanaw ka sa kuha. Mag-pay attention ka. Jason looks at the birds flying. So, kani nga sentence atong masabtan nga si Jason, nag-effort gyud siya, gituyo gyud niya og saka ang iyahang mga mata didto sa mga langgam nga nanglupad. So kana atong gamitan og look, dili see. Okay? Next. See. Ang see gamiton nato as soon as we open our eyes, we start to see without intentionally directing our eyes to something. So, sa pagbuka pa lang nato sa tuang mga mata, naana dayon tay makita. Kay, mao man na ang trabaho sa tuang mga mata. Alright? So, kaya lang, wala tay intention nga tutukan sila or ang usa ka butang. Tungod lang man kay natay mata, so nakakita taan nga butang. Alright? Wala gyud natutuyo og balhin og sibog ang atong mga mata aron makita na nga butang. Okay, example, I'll see you tomorrow. Dili ta pwede mo ingon og I'll look at you tomorrow. Kung ang ato ang pasabot man lang is magkita ta ugma. Okay? Next, I suddenly saw a black cat when I crossed the street. So, wa na ko tuyo nga makakita sa itom nga earring. Nakita lang nako siya pagtabok nako tungod kay nagmata man ko buka man ang akong mga mata. Alright? So, ang see, wa tuyo ang look, gituyo. Next, watch. To watch is similar to look at something, but it is used when we look at something that moves or changes position, and usually when we look at something for a period of time. So, pare-pareho lang daw sila sa look, kaning si watch. Kasabot ana, pareho lang na naantay gigamitan natog effort, nagpay attention ta, gituyo nato nga ang ato ang mga mata magtan-aw sa usa ka butang. Ang nakalahi lang, gamito na to ang watch o ang ato ang gitan-aw, galihok o gabalhin o posisyon o gatan-aw ta for a period of time. Naa siya'y oras na ato ang gigahin alang sa pagtan-aw. Example, unsa man ang mga ginatanam nato nga galihok be? For example, imuhang mga igsoon nagdula og basketball. Galihok man na sila, so moingon tag watch. I'm watching my brothers play the basketball. Okay, next. Gamitan nato og watch. For example, I'm watching my favorite TV show. Ana. Okay? So,
Example, we watch movies on Netflix over dinner. So, galihok man na ang mga tao sa or seen some movies. So, watch. I like watching the sunset. So, ang sunset, mulihok man din na, inig musawp na ang adlaw. So, watch po atong gamiton. Alright? So, si look, gituyo. Si see, wa, tuyo a. Si watch, gituyo. Og katulang sa mga galihok ng mga butang. Alright? So, atong sulayan, no? Kamo mga students, you can make sentences and use the word watch, look, and see. And type them down in the comment section below. I'm gonna check it. Alright? Thank you very much for watching. This is your virtual teacher, Teacher Judy. I am now signing off. Bye!